Pag na sobrang nga pagbunal mo, ito'y angay nga silutan. Pero kanang wala o nagid ang palo para sa mga bata. Ang mga bata, matubo ang magsungay, anak. Maubitan ng uban ng mga bata, masamot o kaisog, ano man, na mag-gobyerno mag-protect sa ilaha. Young people, kung ingon anag ka, hinumdumi ang pag-antos sa imong mama o papa para sa imo sa unang panahon tungod kay mahal kanila. Gapaabot sila 9 months nga moabot ka ug pag-abot nimo dako nila ngisi, paghilak nimo ngisi sila. Gihunahuna nila, you are a gift from God. Happy kayo sila. Ila kang gihabulan, gimosketorahan, patsada ay mong mga sanina, dili ka patugdunan og langaw, love kay kanila. Ang ilang gusto nga paliton, nga lamian nga pagkaon, di nila lagi panapalit. Kay ilang ginapalit og gatas para nimo. Ang ilang mga pangandoy, ilang na ginabayaan. Kay ilang ang gitutok ilang atensyon og effort para sa imuha. Kay gusto nila ang best para nimo. Unya karon, imo na lang silang balikason, imo na lang silang dagmalon. Mga people, pagkawala ko'y puangon. Kung ikaw ilang gibunalan sa unang panahon, unya gadumot ka karon sa ilaha, gikusi ka nila sa unang panahon, unya ikaw nagdumot sa ilaha, ang ngayon man sa ka nga kusion kung ikaw makasala. Dili ba? Api mo, good gani ng kusion ta, bunalan tas ng mamagpapa. Kaya nga no, masubay ta sa sakto nga dalan. Dili ta mo hiwi, dili ta mahulog dito sa pangpang, dito sa bangag, kundi dito ta sa sakto nga dalan.